masanag sa Espiritu Santo. Amen. Tungod sa Tinod Santa Puro sa among mga away. Bawian mo kami kini Diyos namo sa ngalan sa mahal sanag sa Espiritu Santo. Amen. Pagdaigon ka sa lingbangtang Santissima Trinidad, Diyos ka man Diyos nga Diyos na Espiritu Santo, tulo ka personas. Usara ka Diyos matod magkagagam sa ngatanan Senyor Diyos ko naginulso na ko sa tanong ko masalagikan sa kong kasing-kasing. Nahigugma ko kanimo labi sa ngatanan kay Diyos ka man nagatuyo ka na ako nga dili na makasala pag-usab. Ikumpisal ko masala kong tanan Diyos ko kaluyan mo pagwadon ko masala kong tanan gihapon. Amen. May tuo ako sa Diyos naman magkagagam sa ngatanan mo buhat sa layo sa iyo tao kang Hesus yung bugtong anak Ginoo na tugi pa nang konsaladan sa Diyos sa Espiritu Santo. Yan ang Santa Maria Virgen nga ulay sakit sa tulo ng pila tugilan sa makagay ko sa sentro ni sa katulupan ng banhaw sa kasi sa langit ug nagalingkod sa Diyos nga man makagagam sa ngatanan gikan dito balik dinero sa paghukom sa mga sa mga minatay nitong akong Espiritu Santo. May Santa Iglesia Katolika sa panagambit sa mga santos kapaysiluan sa masala sa pagkabanaw sa lawas mito sa bako mi kinabuhi nga dili matapos gyapon. Amen. Ipabungat mo Ginoo ang among mga ngapil initon mo nga mong kasing-kasing. Awanan mo sa tanang mga una-una nga mahupag walay pulo sa yagan mo nga mong salabutan. O pagkasikon mo nga mong kabunuton naroon sa tubog ng kasing-kasing. Pangadyo na mo kining santos nga rosaryo sa makagi sa mga santos nga pagpasakit o pagpagkamatay. Uban sa mga kasakit nga mapait sa ing santos nga inahan ang mahal nga Birhen Maria. Og dungkon kami sa Dios non mong kaambong nga mabuhi ug magahari sa walay katapusan. Amen. Ginoo Jesucristo, Dios og tao nga matod magbubuhat ug manunubos ko tungod sa pagka-Dios mo pagkamigaloy na gugma ko kanimo busa na sakit ang buot ko nakasala kanimo. Naginulso na ko sa bugos kong kasing-kasing nagasaad ako maligon nga dili na ko makasala pag-usab. Likayan ko na magagyanan sa pagpakasala magatuman sa kinitinsya ang isug mo kanako. Ihalad ko man kanimo akong kinabuhi kabulan mo buhat nga tanan mo lamang ko sa Dios nun nga kay mo walay katapusan. Pasayloon mo ako tungod sa pagpasakit o pagkamatay mo sa krus hatagan mo ako sa santos nga grasya. Igabalhin ko sa kong mga gawi gado pagtuman sa maayong buhat ko tungod sa kamatay ko gihapon. Amen. Amahan namo anak ka sa mga langit pagdaigo ng imong ngalan maabot kaniya ang imong ginharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa iyo taming